Sige na ba mo? Sige na. Magpatuli lagi ta kay sayang kayo ang tinki. Usa pa magsigitag ana-ana pati ng bahua. Oh, Sige nga, uy, yung bulabog ko dire. si bulabog oy. Alas bingay ana-ana to wala dinunay lami kay baho kay nang imuha. Need na jud ko magpatuli usa pa pud tinki. Tinki, sayang kayo. Kita natin kayo. Uy, yung pakauwab. Diyos, di mawahan to janton. Alas magbuwag ta kay sa magpatuli ka magpili. Sige, patuloy na lang ko eh. Gani na, dali na. Uy, bay! May seryo! Patuloy ta, bay! Nawitin ka! Uy. Ay, sige. Uy, patuloy! Ay, sabar di ba? Wala ba kibaw rin ako kung tuli ba? Kita rin itang duha! Ikaw hindi kong patuli lagi. Pala rin yung tinkinin mo diya. Ano, di masakit! Ay, di sakit. Ay, lagi. Bay, kikugi ko. Paminaw sa ba? Ingo ka. Muli diri. Ingo ka di sakit niya. Ha? Basta guwang pang gani ka na ako hantod karon. Wam gani ka nagpatuli. Oh, Ayaw mo na na ako'y kuyog, pero di ko sakitan. pala rin ka di lagi ko. Kami mga mong. Mga mong ka. Ayaw mo na ako. Ikaw ba sige magkuan dali ikaw man akong patuli ang mga mong pamangka. Pasensya na kay ka. Oh. There's a lot of things here going on eh. Oh, we met there. Over there. Yan na! Dali ba? Asa mong kuta tita? Dali, oy. Biskot ito, hana. Uy, ano ta? Magpatuloy lagi ko! Putuli. Oh, magpatuloy lagi ko! Wow, hipitit, magpatuli. Samantalang sa una, maluya pa ko binunot. Thank you, Lord. Makatilanan di kong tuli. Tilang na jug ka! Magpatuloy! Kuyugi ko! Tara, kuyugi ko! Uy! Yan! Nasip! I'm already single and I Pre! Ngum ka Uy, pre. tara! Tara! Asam ta? Patuloy! Dili lagi ko patuli lagi pre. Giingan ako ana. I call you back later. Dili lagi ko magpatuli lagi pre noon sa magka. Patuloy lagi ta! Tara mo! Kuyug ta! Kuyug ta! Dili lagi ko sakit lagi kana. Na! Magpatuloy ka ta kay... Ang mutuli. Katong ex mo guwapa kayo. Doktor na. Ista ko. Tara! Asa to? Asa to? Dagam kong ex. Katong guwapa, may pinakagwapa. Wala yung ex mo nga guwapa. Maura. Di puro na sa gwapa. Di, katong yung guwapa, doktor na. Guwapa kayo. Na, Doktor kuyog na? ta. Kuyog ta kay apit patuli. Na, Di lang ko patuli lagi pre pero mo adto mo kuyog lang ko nimo. kuyog ka. Ano mo kuyog ka? Dito lang ko mo decide magpatuli ba kung di. Tanaw ko sa ulok. Dili oy. Ngan taw mo tanaw ko ulok. Para ba ko nimo sa una nga. Naam ko ulok. Ano dugoy ka kauyab kay matik-matik rin mo yun. Puro Kay ganito. pasibayot ka. Puro mo ganito gwapa. Mo adto ra ko pre. Kay mo tanaw ko kinsa na nga ex nako kay Tara, wala. tara, tara, tara. Tara, si tara. Tara, tara ba? Kuyog mo. Okay. Dali, nasaryo. Wow, Kuyog, Uy. natural. Unsa man ang imuha dok? Mura mag-inigat naman ang imuha dok. Ay, sige, angal dira, ma'am. Ako rabi, doktor. Ay, pagbuot diha, ma'am. Ay, ka parang gahi, dok. Nganong apil mo na di ana dok? Ako gita na akong nabay sakit-sakit. Di ganahan dok ka. Uloy. Ay, gahi. Ayaw, paggahi ba? Ay, paggahi. Sige, gahi ron. Gahi ron. Gahi ron. Na. Tangi guys, dok. Gahi, dok. Boy, ice, kanila. Bato lang. Agay. Agay na. Agay na. Agay na. Dok, matay na pa rin. Guniti. Ah, dakuha man na dok. Di kay, gahi man ko, gahi kayo. Tinawag. Ay, dok. Nalak ko. Guniti mo ba na, guniti? Ha? Agay kayo. Agay, dok. Nangalak. Agay. Dok, di naman. Di man na dok. Ay, bata. Ako sa ikuan, ha? Ayaw tanaw lab. Ay tanaw. Ay, pag short lang. Okay na. Ay, gabot dito sa balay ha. Pag saninag ka ng tag-as. Sa loob ba itong sanina sa imong lula? Lula. Oh. Inigay, dok. Di pa ni pwede kuantira. Sige, kayo ba? Kadalaran na dito. Kita nilas, dok. Ay, A few minutes later. Pre. Ako yung una pre. Uy, what's up? Ano si Sari may mauna nga kita ganihan? Dali man ta. Ibuong Mauna ganit- lang ko ni Mutit, oy. Tiguang na bitaw ka, dapat sa Saryo, papuyo ko ka. Pre! Pre! Ano ko, eh? Magpatuli na ko pre.
Patuli ka? Ako yung una. Oh. Kayo na? Sir? Jisa. Sir? Jisa. Sir? Jisa. Sir? Jisa. Sir? Jisa. Dok, Sir, magpatuloy na siya? Patuli ko. patuli dok. Ako saan, patuli ko. Ay, siya una. O, sila na kay... Musta naman ka, ex? Okay ra. Ay. Okay ra ka? Okay ra ko. Nga okay ra ka. Oh. Next day. Baga kay ni Signaw. Mo di. Baga kay ni Signaw. Tanawang mo itsura oh. Mo pa'y magbinuang. Siya pa'y nakibuwag na ko. Baga dok, damay. Yan ano nakibuwag na ko. Ha? Dali. Padool. Sugod na utuli ka, kaya sumay ko dok ba? Padool. Hubuan, pulol. Hubua. Gahi mo dok. Oh, gahi. Grabe ako ng sarili ko. Bahalon lagi na. Oh, basta sige kag tiglom sa kanang loud. Tulian ako. Sige, pero... Ayaw gahia ba? Ayaw sigtutok sa akong yutots. Kaya wala man ni sulot. Wala man ko'y tutsoy. Bitaw, mura ra gyapon sa una, brara gyapon. Mura gyapon munggos. Dok, sorry sa kana dok. Sorry ka na ba? Mama, isul Ay, na. hala. Ako lay bahala. Kay doktor? Sorry dok. Sige dok. Pagpuyo din na. Kalma. Pagtanaw lang. Lagi ka na ko. Naglagot ko ani niya. Kay ex ni nako. Baydor kayo. Bati pag lang. Dok, gahi dok. Ati gahi ay. Nawat ha? Ay, gahi ba? Mugahi. Diyan yung mugahi. Pahumo ka ba? Dili man ako na siya kontrolado. Siya ra man na diha ang kontrol. Wait lang ha. Wait lang. Ako tanawag na pa. Okay ra Nabay ka. sakit. Okay ra ka, pre. Okay ra ko, pre. Basin na ka. HBI ka. HBI. Uso ng HBI. Wala lagi ka pil sakit pre no? Wala sakit, pre, ay. Hindi mo May maklaro. sakit. May sakit. Wala sakit, Di ay. mo damog dok. Di mo Ay, damog ang nakita pitik siya. sa ana dok. Na balabtik ba mo ana? Wala heartbeat. Ayaw, pahumuka. Mandir- Mandir- Pahumuka. Excited mo pre no? Butong pre. Di ka butong. Nagsingig-tisngi. Wala siya sakit eh. Sugod na, Dok. Nagsugod na. Believe kay kunin mo sa Rio ba? Ikatulo na mo yan ng dukduk. Adayon lang, Dok. Gapahag po ni mo di sa no. Hingga pa kag samot nga doktor na ka sa mga ulok. Wa juga sakit eh, sir. Wala may sakit. Naunsa naman na dok na nadugmok na lagi ng uodok. Dili man natuloy lagi Kuyawan ng na, dok. pre. Unsa na? Ako nang putlo ni mo, ha? Putla lang. Igalagot ko, ani. Kay pati naman baydura. Mingawi ako nimo. Katong kita pa, pila may kabuok. Di mara. 5 ra. Gunitin ni imong migo. Okay ra ka pre. Okay ra ko, pre. Putol na pre. Ha? Nagsige kag busy na. Kilok man. Wala na siya sakit, eh. Ikaw rin yung gituli pre. Namanhid na ko sugad na wala Kaya ka. makadawat sa 10,000 na pre. Dili 100 ni pre. Tigil